Pastor, mangutana ko unsay naong sa Ginoo. So, ang imong but pasabot sa word nga naong, unsa man dili man gud nato matakdo ang imo nga pangutana sa pagtubag nga sakto kung dili nato ma-define ang word nga naong sa imong nga pangunahuna. Kay alang sa amo adinhi sa Hope Channel, nagisgot og image of God. Og nahibalo kita kang kadang word nga image of God na kana sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 26, ang tao gihimo sama sa dagway sa Dios. Og kana nga pagkahistorya daghang mga presentation ana sa theology. Ang uban moingon nga image, that is physical, mental, social ug spiritual. Pero akong sabton nga kanang word nga naong nga imong buot ipasabot, kanang naong gyud nga literal, naong gyud nga naay mata, naay ilong, naay baba, naabay nakakita sa Ginoo. Kung ang Ginoo nga imong ipasabot igsoon mao ang amahan, okay? Kaya naman siya gitawag na to Lord nga mausab si Jesus Christ. Of course, sa kan Jesus Christ wala question kay mianhi magyud si Jesus Christ dinis kalibutan. Nya nagpakita sa daghan, so makita ang iyang panagway. Pero ang samahan na baka atong tanawon John chapter 1 verse 18. Okay? Abrihin yung balang kasulatan, Juan Kapitulo 1, versikulo 18. Nagingon, wala pagayoy tao nga nakakita sa Dios ang bugtong anak nga anaa sa sabakan sa amahan. Kini siya mao ang nagpaila kaniya. Okay? So wala pagikon ni nakakita sa gitawag nato og Diyos, no? Wa ba ginakakita sa Dios? Actually, ang uban nga mga theologian ini nasa sila approach sa pag-explain ini nga ang ilang punto diha that is anartos, no? Meaning to say sa gitawag natong anartos ang karakter mo mong gani kay wala may nakaswitos karakter sa Ginoo, makita nato ang karakter sa Ginoo pinaagi sa presensya kan Jesus Christ. Pero pwede gyapon nga atong tan-aw dinhi sa literal nga pamaagi tungod kay wa pa man siguro nakakita sa amahan, no? Kay nahibalo man ta nga from the very beginning dis bala ang kasulatan matud sa Isaiah nga tungod sa inyong mga sala ang Dios nakapabulag. Mao bitang gipadala si Jesus Christ aron mahimo nga mediator. Busa kung imong tanawon aron nga kumingawon ka sa amahan o imo sa makita interesado ka sa gitawag nato og amahan, kung imong tanawon si Jesus Christ igsoon, masatisfy na ta, no? Dinhi sa Colossus kapitulo 1, imo makaplagan ang gisgutan sa balaang kasulatan dire. Of course, wala pa magid nakakita nato sa naong ni Jesus Christ, pero naa man gyud nga napamatud-an magyud ni sa balaang kasulatan. Dinhi sa una Colossus 1:15, siya mao ang dagway sa dili makita sa nga Dios, ang panganay sa tibok nga kabuhatan. So si Christ mao ang image sa Ginoo, og si Christ mianhin nini nga kalibutan og nagpaubos og kisya gidawat sa kadaghanan, pero ang iyang mga katawhan wala usab modawat kaniya. Sumala sa Juan kapitulo 1 bersikulo 10-11, no, ang akong mga miani ako sa akong mga katawhan ug ang akong katawhan wala modawat kana ako, ug mao kana ang gitawag natong mga Hudiyo. Of course nasay mga tawo nga mga Hudiyo midawat kaniya, especially sa napulo ka 12 ka mga apostoles ug ang mga sumusunod nini. So daghang salamat nining imong unang pangutana. Okay.